Maayong hapon sa tanan na kong mga kigsuunan, brothers and sisters in Christ. Anaan nasad ang inyong ubos nga alagad nga adunay ikadasig ninyo nga pulong. Nga nag-ingon diha in the book of Psalms chapter 27 verse 13, I had fainted, I had believed to see the goodness of the Lord in the land of living. Mga nagpasabot diha mga igsuon nga bisan ikaw gikapuyan nya kung ikaw mituo diha sa kaayo sa Dios, nga ikaw nagpuyo sa yuta sa mga buhi or yuta nga tabunokon, nga ikaw makadawat gid sa kaayo sa Dios. Nga nag-ingon sa diha mga igsoon nga kinahanglan adto ka magpugas sa tabunokon nga yuta, kay aron ang imong pagpugas dili masayang, makaani gyud ka. Pero akong ikadasig sa matag usa karong kahaponon nga kinahanglan mutuo gid ta sa atong buhi nga Dios, kay bisag anaa ta gikapuyan ta kung kinituo ta diha niya, makadawat gihapon ta sa iyang kaayo. Nga nag-ingon diha in the book of John chapter 14 verse 6 nga si Jesus ang dalan, kamatuoran ug ang kinabuhi, walay makaadto sa akong amahan kundi moagi kanako nga mao si Kristo Jesus. Nagpasabot nga kung ikaw mituo niya nga siya ang dalan, kamatuoran ug kinabuhi, nga ikaw makadawat gyud sa kaayo sa Dios, na akong gidasig matag usa nga mutuo gyud ta diha sa atong buhi nga Dios, kay siya lang ang naghatag natog hangin na gininhawa, naghatag nato og kaayo sa atong lawas ug naghatag nato og kaluwasan. Ug aron lang kukutob ug maayong hapon sa tanan. God bless us all.